Ang pulong sa Dios adlaw nga Miyerkules. Ang misyon nga akong gisugo kanimo mao pagkuha sa tanang bahandi aron pagagamiton sa akong kahimayaan sa pagwali sa lunsay matuod ug balaan kong mga pulong ug sa pag-apod-apod sa mga tao nga dunay pagtuo dunay kahadlok ug matinud-anon nga nangalagad kanako ug ang grupo nga akong tinukod dili magatan-aw sa karitula kay ang inyong pagatan-awon kadtong adunay pagtuo adunay kahadlok matinud-anon nga nangalagad kanako. Mao ni ang makadawat sa mga panalangin ug kini mag-aagad sa akong pagbuot kay daghan ang magaduol sa grupo nga moingon nga sila dunay pagtuo ug hadlok ug matinud-anon nga nangalagad kanako apan wala magagikan sa sulod sa ilang mga kasing-kasing kay ang ilang hinanay nga mga pulong naara sa tumoy sa ilang mga dila ug wala sa sulod sa ilang mga kasing-kasing. Mao nga silang tanan dili makadawat sa mga panalangin nga akong ihatag. Kanimo kay sila mga dautan ug wala nako makita ang ilang pagkabalaan. Sa wala pa nako buhata ang langit ug yuta, ug sa wala pa ikaw mahimugso sa tagwangkan sa imong inahan, pagitganaan ko na ikaw sa usa ka bag-ong pangalan nga dunay tulo ka kahulugan. Una nga kahulugan natawo pag-usab, ikaduha nga kahulugan ulipon nga walay paglubad, ikatulo nga kahulugan giandaman ni Jehova nga Dios sa dako kaayo nga panalundon. Kini ang kahulugan sa imong bag-o nga ngalan nga maoy imong pangalan nga pagadalhon sa bisan asang dapit sa imong pagakusadahan. Ang imong bag-o pangalan imong mahibaluan sa Pitsa 1 sa Mayo 2009. Sairo ang pangalan niya.